So sa dili pa ta magsugod sa atong Santos nga misa, ah, alang ni atong mga nagdala og inyong photographers, palihog lang sa mga photographers nga gidala ninyo, igsugod sa Santos nga misa, hangtod ikahuman sa Santos nga misa, wala gyud mga gidala ninyong photographers nga atong pakuhaon og pictures ninyo para murag dili magubot ang atong seremonyas. Ayaw lang mo kahadlok nga dili mo mapicturan kay naatay tulo ka buok photographers sa atong parokya nga mo'y mukuha sa inyong mga picture ikasal ninyo. Kay ang atong team of pastors upat ka buok, magbahin na sila ninyo tagsaon gyud mo kasal kada usa. So ayaw mo kahadlok nga di mo mapicturan. Okay ra? So katong mga photographers, paghuwat lang mo sa announcement, kahuman sa tibuok selebrasyon sa Santos nga Misa, mo-announce sa gyud mi o kanus ara mo makabinagsa o pa-picture. Kira? So daghang salamat.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginosol kita sa ato mga sala, aron andam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kasala kanimo ug nakalapas sa imong kaayo. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Gugmao kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kasing-kasing nursulod ayaw Ginoo isalikwan. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Amahan, patalinguging among mga pagampo, alang nining mga kaslon nga karungadlawa, naiusa diya sa kaminyoon, atubangan sa imong altar, panalangini sila og ligo ng ilang gugma sa usakusa, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa tinguhaan ninyo ang mga hiyas nga labi pang importante. Apan ang labing maayo sa tanan, mao kining mosunod nga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa nagkalain-laing pinulungan sa mga tao, ug bisan sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa masaba nga agong, ug sa piyang-piyang nga nagtaginting. Bisan may hiyas ako sa pagwali nga dinasig, ug makabaton sa tanang kahibalo, ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako sa nga makapabalhin sa mga bukid,
Apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon. Ang gugma dili masinahon, ni tigpasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos o hakog o sukanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinuohon, malaumon, ug mulahutay gayud. Ang mga dinasig nga mensahe, lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsulti, mawala. Ang kahibalo, mahanaw. Apan dili gayud matapos ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga mahadlokon sa Ginoo. Ang tanan nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga mahadlokon sa Ginoo, ug naglakaw sa iyang dalan. Magkaon kamo sa binudlayan sa inyong mga kamot. Kalipay o kamugaway ang mainyo. Ng tanan nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa daw mabungahon nga bago diha sa mga bungbong sa imong balay. Ang imong mga anak nagalibot sa imong dalan, sa mga subol sa kahoyng olibo. Bulahan ang tanan nga mahadlokon sa Ginoo. Mao kini ang mga panalangin nga modangat sa tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Panalanginan unta ka sa Ginoo diha sa Siyon. Makakita unta ka sa Jerusalem nga mauswagon. Sa tibuok mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan ang tanan nga mahadlokon sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, malipayon kitang nagkapundo karon aron paghingpit sa kaminyoon niining ato mga igsuon o kitang tanan saksi niini. Hamubuo lang nga pagpaambit kabahin sa atong kasahulugan karon. Unsay kahulugan niining atong gihimo karon, no? Alang sa mga kaslunon. Kining sakramento sa kaminyoon, kining kaminyoon nagpasabot kini og panalangin sa Dios, no? Panalangin sa Dios. Ha, mo nay inyong timan-an unas tanan, panalangin sa Dios. Nga sa ato pa ang Dios na nalangin sa inyong panagtipon. Ang Dios na nalangin sa inyong panag-uban. Ang Dios na nalangin sa inyong panagkuyog. Nga sa ato pa, dili lamang kini inyong kabubuton, kini inyong kaminyoon. Ang Dios na nalangin usab sa inyong tinguha nga kamo mamahimong usa. Dili lamang kini inyong kabubuton, dili lamang kini inyong desisyon, kundi mausab kini ang pagbuot sa Dios alang kaninyo. Sukad karon ang inyong panagtipon, ang inyong panagkuyog, ang inyong panag-uban, gipanalanginan na sa Ginoo, ha? Naanay blessing ang inyong panagtipon. Ikaduha, kung ang panagtipon na ay panalangin sa Dios, na ay blessing, unsa may musunod. Ang musunod ni ana, mga grasya, mga kaayuhan, kalipay, kalinaw. No? Muna mga igsuon nga, uban sa panalangin sa Dios, uban sa iyang pag-blessing sa inyong panagkuyog, panag-uban, panagtipon, si Jesus, diya sa Ebanghelyo, mipasalig ang iyang kalipay, inyo usab mabatunan, ang inyong kalipay mahingpit. Tinuod, niyadtong wala pa mo makasal, na may kalipay, di ba? Pero ang maong kalipay, murag hawang. Tinuod dili, no? Tinuod dili, maghawang, no? Tinuod na may mga grasya, na ay grasya, pero ang grasya, murag dili makahunat, no? Murabag na ay nagpugong sa grasya. Muna nga, dili gayud makadagayday ang grasya diya sa inyong panagtipon. Murag na ay nagpugong, murag na ay nagbabag. Ug mga igsuon, karon nga maminyo na mo, karon nga kaslo na mo, karon nga makadawat na kamo nining sakramento. Ang grasya sa Dios iyang ipabuhagay diha sa inyong pamilya, no? Ang grasya sa Dios iyang ibubo nganha kaninyo. Ang grasya dili lamang grasya nga kalibutanon, dili lamang grasya nga lawasnon, kundi ilabi na gayud grasya nga espirituhanon. Ang kalipay iyang ipadanag
iyang ipabuhagay diha kaninyo ang kalipay, ang kaanindot, ang kalinaw inyong mabatunan. Kay nga naman tungod kay nanalangin naman ang Dios kaninyo. Human sa panalangin, musunod ang grasya. Apan mga igsuon, dili kini makahunat ang grasya kung kamo usab dili mo sanong sa tawag sa Dios. Matod pa ni Jesus, diya sa itong gibasa nga ebanghelyo, padayon sa akong gugma, paghigugmaay kamo sa usag-usa, ug padayon diha sa gugma sa Dios. Diha sa inyong pagbinutan, isip bana, isip asawa. Diha sa inyong pagbinutan, isip mga ginikanan. Diha sa inyong pagkamakanunayon, sa inyong mga panaad, mga panumpa, sa inyong kaminyoon. Diha sa inyong pagsabot-sabot o pagpinasayloay. Anha diha ninyo masinati ang panalangin, ang grasya gikan sa Dios. Wa nagpasabot mga igsuon nga tungod kay naminyo na, wa na automatic na ang tanan. Tungod kay nakasal na sa simbahan, wa na ang tanan mahitabo na, dili. Kung kamo dili mubuhat sa inyong angay nga buluhaton, kung kamo dili musanong sa tawag sa Dios diha sa inyong kinabuhi, sa gihapon dili kamo magmalipayon. Sa gihapon dili mudagayday ang mga grasya diha kaninyo. Muna nga si Jesus sa atong gibasa nga ebanghelyo, si Jesus mi pasabot nato, mi pasabot ninyo, paghigugmaay kamo aron mahingpit ang inyong kalipay. Na maginay mga kalisod diha sa kaminyoon, na maginay mga pagsakripisyo diha sa kaminyoon, na maginay mga pagsulay diha sa inyong kinabuhi. Apan kung magpabilin kamo sa paghigugmaay sa usag-usa, sa gihapon inyong masinati, inyong madawat ang grasya sa kalipay, sa kalinaw, ug uban pang mga grasya nga gitagana sa Dios alang kaninyo. Muna mga igsuon, ilabi na mga kaslunon, no? Padayon kamo sa paghigugmaay sa usag-usa, ha? Naarabay mga sitwasyon nga nakasal na hinuon, nagbuwag, no? Kay ngano man ni kumpiyansa man, no? Nagbuwag kay ngano man wala man maning kamot sa paghigugmaay sa usag-usa. Unya ang pasinginlan, ang kasal na dayon, no? Muna nagpakasal man, nagbuwag na hinuon, no? Pagkadimalas, no? Mga igsuon, ang Dios ni pasalig kanato sa tanang grasya, tanang kalipay, tanang kaayuhan ngayang gitagana kanato, iyang gitagana kaninyo. Apan dili usab mahimo nga moabot kining tanan kung wala usab kamoy buhaton. Pabilin sa pahigugmaay sa usag-usa, pabilin sa pagbinuotan diha sa inyong pagkabana, pagkaasawa, pabilin sa pagsanong sa mga tawag sa Dios diha sa inyong kinabuhi, isip mga ginikanan, aron sa ingon ni ana, inyo gayud madawat, masinati ang gitagana nga kalipay, kalinaw, kaanindot, mga gasa o mga grasya nga gitagana sa Dios nganha kaninyo. Kining grasya sa kaminyoon, wala ni makagad sa kinsay mikasal ninyo. Hinundumi ni kanunay, ha? Wa magagad sa kinsay nagkasal ninyo. Wa magagad sa asa kamo gikasal nga simbahan. Wa usab kini magagad sa matang sa kasal nga inyong naagian. Kay naarabay mo ingon nga namo na nagbuwag kay kuan raman, mansibado raman, no? Mas wedding raman muna nagbuwag. Dili. Wa nagagad sa unsang matang sa kasal inyong nagian, sa nagkasal, pari ba na o obispo ba na? O kaha sa venue, sa Liluan baka, San Vicente baka ha, o adto baka sa katedral, wala magagad sa simbahan. Nagagad kini sa grasya sa sakramento o gusab sa inyong kaabli, sa inyong kagulingon, o sa inyong kaabli sa inyong kasing-kasing. Kung pananglit na ay couple
gikasal dito sa katedral, ang nakasal obispo pagayod, unya dahang kay mga pari ni kon celebrate, apan dili sila abli sa ilang kogalingon ang grasya sa Dios, dili gihapon mutuhop diha kanila. Apan bisan kon ang inyong matang sa kasal mansibado, mass wedding, kun abli kamo sa grasya sa Dios diha sa inyong kinabuhi, kun abli ang inyong makasing-kasing sa grasya o panalangin sa Dios, ang tanang grasya inyong madawat, ang tanang kalipay inyong masinati, ang tanang kalinaw inyong matagamtaman. Wala kini magagad sa di kasal, wa nagagad sa unsang simbahan kamo ikasal, wa nagagad sa unsang matang sa kasal inyong naagian. Ang grasya sa Dios nagagad sa sakramento o sa inyong kaabli sa inyong kaugalingon. Aron sa ingon ni ana, ang iyang panalangin, ang iyang grasya, ang iyang kalipay, mapabuhagay ug budagayday nganha kaninyo. Amen. Ang mga pari muduol sa mga kaslunon, unya kadtong kaslunon nga duolon sa pari, moray mubarog, no? Uban sa mga sponsor, no? Ang uban manlingkod lang, alang sa seremonyas sa kasal.
manindog ang tanan. Mga pagampo sa katilingban. Mga minaloyamot, magamugtalan sa sibahan, o alang sa bagong kinasal nga itong mga igsuon. Kansa kami nyo nagawlagway sa panagiusan ni Kristo siyang sibahan. Ang inyong itubag, patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang sa santos nga simbahan, nga lukop sa kalibutan. Alang sa atong Santo Papa Leo, alang sa atong Arsobispo Alberto, ug alang sa tanan nga nag-alagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga nagmando sa among nasod, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga kabus ug mga masakiton, ug alang sa mga gisulay ug gisakit, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Alang sa bag-ong kinasal, aron imong usahon sa kanunay ang ilang mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, nangamuyo kami kanimo. Luwasa sila sa dautan, gaana ang ilang mga palasunon, ug liguna sila diha sa mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi, nangamuyo kami kanimo. Nga ang tanan nga mga minyo nga naa karon dinhi, mubulig sa grasya sa sakramento, aron magmabungahon kini, magampo kita sa Ginoo. Makagagamog tunay nga Diyos, surunga nga mapanguron kining imo mga lagad, itugot nga magpabilin sila nga manungon, kanimo og sawsakusa. Tapos sa taas sa mga kinabuhi, kanti sila sa kalipay nga dahil nuban sila mga anak, og sa tanan na higugma kanila, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dominus
Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawal ta ang mga gasa nga mong gihalad kanimo, dining adlaw nga malipayon, sa imo mahanong gugma, bantay ang o panalibdi ang mga gikasal, nga imong gidugtong sa kaminyoon, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagawom sa tanan. Ang matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Gibuhat mo ang tao diha sa gugma aron makaambit sa imong Dios nung kinabuhi. Nakita namo ang iyang taas nga destino diha sa gugma sa bana ug sa asawa nga nagadala og patig sa imong kaugalingong Dios nun nga gugma. Gugma magigikanan sa tao, gugma may kanuni ang tumong. Gugma ang mao'y katagbawan niya sa langit. Ang gugma sa lalaki ug sa babae, nahimong balaan diya sa sakramento sa kaminyoon. Ug nagsalamin sa imong walay katapusan ang gugma. Ug busaban sa mga anghel ug mga santos, nag-aawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, Santos, Ginong Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana, Hosana, Hosana. Sa kahitasan, sa kahitasan, sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 sa kahitasan, sa kahitasan. Santos gadi ikaw Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ron pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawa sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakay siyang kagalingon, mikuha siya og pasalamat kanimo. Mipikas mihatag nini
ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanyang pag-usab. Mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan ug bingon, dawata kini og panginom kamong tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang o malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahigpit kami di sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Utan nga matay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kami tanan. Himo kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Fernando Rey among patronog sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, dihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Anamo nga anaa sa mga langit,
umabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuol, dinhi sa imong salangit. Ang kalanon nam sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlaw, o pasaylo kami sa amo mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, og dili mo kami itugyan sa mga panulat. Hinonoa luwasa kami sa dahutan. Mga igsuon, pangayon ta sa Dios ang iyang way puas nga panalangin, alam nining mga bana og ilang asawa. Santos nga mahan magbubuhat sa tanang kalibutan, ang nagama sa lalaki o sa babae, sa imong kasamahan, tinugdan sa panalangin, alang sa kinabuhi nga minyo, nangamuyo kami nga mapabsanon, alang nini mga asawa nga karong adlaw, na iusa sa ilang bana, dinining sakramento sa kaminyoon. Bukod sa unta kanila, o sa ilang bana, ang labing bugos mong panalangin, aron mga lipay silang tanan, sa imong gasa, sa gugma, ngailaha sa mga minyo. Ginoo magdaig unta kanimo silang tanan o mudangop kanimo sa ilang mga kaguol. Malipay unta sila sa minabang, diha sila mga buhat, umasado unta sila nga ikaw nagoban kanila diha sa ilang mga kinahanglan. Magabot sila kanimo tipon sa katilingban sa Santa Iglesia, o may mo mga saksi dinis kalibutan. Pagkadangat unta sila sa gulang nga panuigon, tipon sa ilang mga higala o sa katapusan. Mabot sila sa gingarian sa langit, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostolas, ang kalinay bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong sibahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong paginigsunay.
sa kalibutan, kami. Kanunoy kami. Kordero sa Diyos na nagawatan sa sala sa kalibutan, kanunoy kami. Hatagin kami sa Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo.
magampo kita. Anindog ang tanan. O Dios nga magagagawom sa tanan, ang sakripisyo nga mong gipanagamitan, magligon ta sa gugma nining mga gikasal, o maghatag ka namong tanan sa mga manong panabang, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Maglingkod paliho. Malingkod sa makadiyot, sa makausapa, mayong buntag niyo tanan. O gato pakpakan, kini bagong kinasal sa to katilingban Kristohanon. Mga igsuon, kini atong kalihukan, kining mass wedding, dili kini magmalamposon kung wala ang pagsuporta o pagtabang sa nakalinlaing mga pundok sa atong parokya. Unas tanan, akong pasalamat nga to sa atong PPC President o PPC members, pinanguluhan sa atong pinalangga, si Engineer Remy Utuhan. Usab salamat sa pundok sa Family and Life Ministry nga sila gayoy naningkamot nagtinguha aron mahapsay ang atong kalihukan karon, aron madayon kining atong giplanuhan nga mass wedding. Usab salamat sa taga Paris Caritas, pinanguluhan ni Sis Ging It. Ug usab salamat sa atong mga gift bearers, pinanguluhan ni Sis Dina. Sila mao'y nagpahigayon sa atong mga paglingkod dinhi. Salamat usab sa atong mga kabatanunan ug sa atong sokom, no? Niya sila karon dinhi aron naatay mahipos nga souvenir nining atong kasaulogan. Inyong mga pictures tungod ni sa paningkamot sa atong social communications, pinanguluhan nila ni Trixie, nila ni Sean, ug uban pa mga kabatanunan, no? Salamat usab kayo kanila. Ug usab salamat sa atong choir, no? Pinanguluhan ni Engineer Jojo, no? Salamat kayo, Engineer Jojo. Salamat. Ug usab salamat sa atong mga lectors ug cantor of the psalm. Ug usab salamat sa atong mga acolytes ug sa atong mga lay ministers. Salamat usab sa atong mga kaparian, ang atong presider si Father Briley, uban ni Father Kit ug ni Father Edmar. Ug sa tanan nga naglihok, naningkamot, mga sponsors, naninguha alang sa kalampusan nini atong gipahigayon nga mass wedding. Alang sa tanan, masipang pakpak pasalamat. O mga igsuon tungod kay mass wedding man kini, na ay mga pagkaon nga ipangahatag, no? Ginagmay ra gyud, no? Ginagmay dili dinaghan ha nga mga pagkaon kay bawmi nga sa inyong mga balaysad nasa mo mga andam, no? Nasa mo mga hikay, pero naa sa mi paambit nga mga pagkaon adto makuha sa opisina sa Parish Caritas, no? Kunya salamat sa atong mga sponsors. Kunya ang among gihangyo ra gayud ang inyong pagbinuotan, ha? Kamong mga bag-ong kinasal nga unta magsugod o kaha magpadayon sa pagbinuotan. Ilabi na gayud sa pagtambong sa Santos nga misa. Mura ginay among gihangyo gikan kaninyo, no? Walay bayad kini, ang among gihangyo lang gayud ang inyong pagbinuotan ug ang inyong pagampo ug pagsimba sa Dios. Ug busa alas tanan nga niya karon dinhi masipang pakpak pasalamat. Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga banag asawa karon nga nagawat na kamo sakramento sa kaminyoon, tabagan ko kamo sa pagbagbilin nga makanunayon sa usagusa. Mga asawa, higugma ang inyong bana o pabutan nga asawa,
pagpaday niya sa pagtuo, pagigugma o kasantos. Mga bana, higugma ang iyong asama, sama nga si Kristo na higugma siyang Santa Iglesia o papagitipon kaniya diya sa santos nga kahadlok sa Ginoo. Ang Diyos Amahan nga makagagawom sa tanan, maghatag unta kaninyo siyang kalipay o manalangin kaninyo. Amen. Ang bugtong anak sa Diyos, maloy unta kaninyo, o muhatag kaninyo sa kamugaway o sa kawadon. Amen. Ang Diyos Espiritu Santo, magtugob unta kanunay o gugma sa inyong kasing-kasing. Amen. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagawom sa tanan, nga Amahan ng Anak, o ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, daro nato ang kalinaw ni Kristo. Sige, ang tanang mga kaslonon, magpabilin, o gikasal na din, ay magpabiling manindog. Kaya aron, mahimuon na to ang general picture taking. Sige, uban sa atong mga pari. Malingkod sa uban, ang magpabilin ang mga bagong kinasal. Magpabilin sa bagong kinasal, pagtindog. Ang mga sponsors, malingkod na mo sa, na nagtindog na. Okay. Okay, kay aron makakuha ta og kanang picture sa gawan. Pero sa dili pa sad ta magkuha sa picture, ato sang pasalamatan ang atong mga team of pastors nga mapoy ni pahigayon ani. Okay, unya nagatubang naman na sila ninyo. Aron jud maka-witness na sila ninyo. Unya kapila naman katuig nagpuyo? 5? Napo na no? O sige. Atong himuon karon pag atubang mo ninyo tagsa-tagsa kanang bagong gikasal. Atubang mo. Sige, atubang mo. Unya hangyoon ako inyong sponsors o ang inyong parente nga muihap og 10 ka segundos. Kira? Sige. Di pa muihap ha? Sige, atong himuon mukis mo. Unya iphan mo na mo og 10 ka seconds. Ready? Sige, ready? Kiss. 1. Sige na, kiss na. 2, 3. Pag-kiss na mo. 4, 5, 6. Ay, gundang. 7, 8, 9, 10. Sige. Unya, hangyo na itong mga kaparian, pag atubang nga ris altar, kamo sa magong kinasal, atubang na mo nga rin. Kay mag-group picture ta. Sige, ready na. Ayaw sa nang uban diha, ayaw sagsaguli ninyo. Ayaw sagsaguli ninyo, mga inay, indo. Ayaw sa ang mga kaslunon sa gikasal na. Ready? Sige na.